Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Balik ko dun sa hotel. Oh, uy. Oh, palibak eh. Giyaw na din yung iyang cellphone. Hello, bro. Bro, sakpan na akong maidlas, bro. Ha? Kinsa ba? Ha? Bro Derek? Kinsa ba? Ang giingon mong stalker na ako. Unsa? Ahayin ka ba karon? Kinala magsulti ta, bro. Bro, imo igsuon ang imong gikasulti? Akong kaila nga hard killer. Huh? Kasi, uy, kay ipapatay ti ka? Uy, ayaw in town, Lloyd, di? Is the Bruce? Direct di ay... whatever imong pangan. Ayaw in town kong ipapatay. Kay bisan pa og ingon ani kada ginuton akong naong. May mangita pa in town ining naong nga, sir. Uy, unsa bay akong itawag nimo, oy? Uy, alang sa imong kasayuran. Di ko basta-basta nga pagkatao. Inila ko kay artista ko. Nagagikan ko sa dikalidad nga pamilya. Ang ako mga parents ug mga igsoon sa estates nga nanimuyo. Ha? Ako ra nagpabilin din sa Pinas kay love ko nga kung hilig na pagka-artista. May pangang kong giyapingan. Apan giguba lang nimo. Ha? Hoy! Naminaw ka na ko? Ay, hangin ka ayos sa? Ha? Siyangin. Nga niya man taso sa kwarto, nga aircon man eh. Oh, hay mo ko ni hangin diya. Ha? Hilo mo ka. Hala, oy. Inilalagi ka, sir. Pero, wa man di kay knowledge. Ah, usa? Bitaw, sir. Kanang, kuwang gid ka sa pagtuo nga. May nahitabo na tong duha gabi, eh. Oh. Hoy, Ah. di ko buang nga mupatol ni mong buanga ka. Ha? Hala ka diha. Oy, sa kahubog ni mo gabi, eh. Mo ila pa kaha ka nga batig naong ni mong gilabtan gabi, eh. Ha? Ipaabot ko dis ka nagkuan. Unsay kadagkuan? Inilamang ka. May giampingan ka man kahampangan. Pwes, magpa-interview ko sa press, sa media. Barugan ko ka ng pagbabag ko sa inyong kasal. O karon dayon, suguon ko ng mga kaila ko sa gawas nga magpatawag og taga-media. Pakubiran ko rin atong panag-uban nili sa usa ka kwarto. Oh, usa? Nayabag ka? Oo. Muatuman ko sa media. Apan, mag-public apology ka nga nasayop ka lang sa pagbabag sa akong kasal. Kay susama lang kami og pangan atong buisit nga direk nga usa ka kriminal nga nituli sa imong amiga. Og di ko, wa kay mahimo. Ah, di ay. Ang akong cellphone, be. Kinsa man nimong tawgan? Ang akong hard killer. Aw, okay. Tan-ahon tag kinsay unang moabot. May cellphone man sab ko, no? Usa? O kinsa mo sa imong tawagan? Ang ako mga kaila sa gawas, akong sultihan yung magpadaog taga media din he. Oh. Aron makuhaan tag video nga dungan nga ng gawas diri sa kwarto. O baka ha, makuhaan og video ang pagpatay mo nako. O, usa? Unsa? Mo na sulti sa taga-information ng pension house, Madam LV? Ay, ambot. Kundi sa makaplagi ni Carla kini maong lalaki nga hubog kaayo, gidadin hi. Nganong dugay lagi sila ng gawas sa kwarto, ma'am? Oh, daghan pati nga halis lagi istoryahan din siya. Pigka sa boy! Oh, nagsikan round pa ron by din siyo. Oh, yeah. Tarong beso ya! Unsa man daw buhaton sa opposite sex nga pulo subo-usod sa usa ka kwarto aber? Magdosaryo? Oh, come on. Patuhuan ko ninyong wa, ha? Pero ayaw ka bala ka din siya. Nakasiguro kung nasayop si Istoy sa iyang pagduda. Oh. Dili ta kasama Madam LB? Dili ta kakampi? Kanong nakasiguro ka man kuno ana Madam B, ha?
Ay, sa itsura pa lang ni atong lalaki ha. Layo ra kayo ang chance nga mopatol to ni Carla. Ang sakit naman anak, madam, oy. Ako gisakitan alang ni Day Carla ng pagkasultiha, oy. Oh, uy, si Carla kining nanawag na ako. Madam. Tubaga dayon, madam. Aron may bawtag naunsa silang duha sa suot sa kwarto. Ula giti, sure na ko sa kong gisulti. Pagdali og ari bro. Kay nasakpan na ning maldita, kining maidlas. Ikaw tiwas ini bayhana. Carla, sa pa'y nahitabo ninyo diha, ha? Tunghana lang akong gisulti, te. Kaya ipapatay mong kuno ko aning tunghana. Sa ipapatay ba, uy? Pagklaro gani mo diha na. Ha? Kisay patay, Madam Ilbe, ha? Kita? Pagkilom sa diabes to eh. I-loudspeaker na ko, ha? Aron makadungog mo sa isulti ni Carla. Niya, Ingon aning direkti ay, hard killer daw ay ang gitawgan kaya ipapatay na lang kuno ko niya tungod sa kadaot nga akong nahimo sa iyang kinabuhi. Ginoo ko. Di mahimo. Densyo? Uy, hala. May rescue ang Prince Charming ni Day Carla. Bay, Densyo! Bay! Ayaw, Papo, babay! Pungpung sa nga buwak na ng dani mo! Oh, yeah! Wakay armas, bay! Balik, bay! Bay! Unsa naman ni Madam, uy? Mula naman nag-hosted taking. Ha? Unsay hosted? Gi-hosted si Day Carla. Huwag ka nang direct ang nag-host... Huwag ka nang direct ang hosted taker. Ay, sayop ka tingali istoy, uy. Ha? Ano naman? Ay, si Carla manggod ang midha ng lakiha diha sa sud sa kwarto. Nga sa ato pa, si Carla ang hostage taker o kanang lalaki ang hostage. Aw, ha? Aw, sa ato pa? Si Day Carla day ang nang-hosted karon. Aw, naunsa naman ni Uy! Uy, hala, gisulod na nimo imong kalsunis? Nga basa pa man na kaayo? Wala, makadako ra ba na sa... Bahala na kung sir mo dako. Ang ako nga may sulob ko. Ay, gusto gid ay kano nga. Presentable ka atubangan sa kamera. Ay. Hilom day! Uy, Ang ako na ning ipatawag ng mga taga-media. ang ako na karong hard killer nga mo patay nimo. Bebe, hain kay maayo og bagos taanay ta ini. Unsa? Kung taga-media na, pildi ka. O kung ang gitawag ko na nga hired killer, patay ka. Aha, Oh, ako ni Ablianas Pultan. kadiyot lang. Unsa ka dito? Kadiyot lang. Suba, may mo ba? Eh, gunit na ko. Eh, matag gunit mo sa akong panit. Kuryente. Gintis mata mo. Nagluod-luod ka lang da. Wakid mga biyay. Kung butingog sab ko, mailhan ko nga ako ninanuktok. Brad, Oh, kailan naman lang nasa soda namang kwarto? oh, oh. Nakamayong ka na ko? Ingon og sa nakailan sa kanako. Maklaron ko sa imong reaksyon sa imong tinutukan. Gusto. Kumusta naman tong... Oh, kadit siya. Apagkalawgaw gini istorya, uy. Ha? Unsay? Karabo ko ninumdum. Sa unsa? Ha? Brad? Kung nabawaan pa lang at itong unat ang nagkita sa carbon, unta, dito ko na birahin ang kaugman ni mga nasa sud. Ha? Wa na sab ang nanuktok. Buhiin na lagi ko. Ako ni Abis Pultahan. Wa na lagi diha ang nanuktok. Uy, di na lang gud ni nato dakuon good sir. Total, ni angko naman ko sa kong sayop, di ba? Bayaran na lang na nako, sir. May buis ako, be. Sigurit ako. Bayad. Salo? Ano siya bayad? Oh, bayaran ko tanan sa nako nimo. O kung saan sa kuno nimo pagbayad? Kabayad ka? Ha? Makabayad ka na ako nga ukay vendor man ka? Ah, sakita sad mang talk nimo oy. Naka-small gyud ka namong mga ukay-ukay vendor, sir. Aw, bitaw. Wa bitaw ko ikabayad nimong kwarta. Pero bayaran lang ti ka sa akong serbisyo.
Unsay serbisyo? Kuan god ka nang magpaulipon ko nimo sa tibuok na kong kinabuhi. Unsa? O sir, pasayloan na lang ko sir. Di na lang ko anang public apology sir. Pamaid lang ko sa inyo nga way sweldo. Ako'y tiglaban nimo, tigluto nimo, tigpukaw nimo, tigtimpla nimo kape, tighubo sa imong sapatos. Basta kanang tanang tig kay maluhin taong ko na ko sir. Kanang tanang tig sir ako ginambuhaton. Maluhin taong ka na ko sir. Mag-uul tong ako mga ignoranting ginikanan sa probinsya. Labi na kung mahibaw sila ning akong gibuhat. Sige na sir please. O yun ka anak sir. Mahimo ba? Padaptin sa... Ay, ligis gunit ako. Ay, paduol! Tubagon ko ni. Hello? Bro? Hello, bro. Oh. Murag may problema pagka, bro. Ha? Unsay problema, bro? Dias gawas ka tong atong nailala bitaw dito sa Carbon. Kato nakaigo si mong agtang sa lantay nga gida. Si Dinsyo ba? Unsa? Bro, amping ka. Iyon usa na suko maili mo kinatawa na. Nanguyap ko to siya na babae nga imong kikakuyog niya. Hain man ron siya, bro. Unsyan? Uy. Karon pa ko ni hinumdum sa naong atutuhan. Bestoy. Ha? Kinsa man? Kinsa? O da Belvi. Aw. Akong nailaila ng mga tawana sa Carbon. Nakasamad ko sa agtanga ng tawana sa dana kong lantay. Mao ba? Wala na ko maklaro ganiya. Unsaon, dali mo niyang giilog ang gitapis ni Carla nga bedsheet. O gitabon sa tibok kilawas ug naong. Kadag ko tong Bestoy. Saman, tabangan. Pero lagi mong gawas ng buwag dako. Kung ba mong ginanaong ka na ba? Kung maigaws ko kinumo? Bay din siyo. Bay. Ayo, bay. Tinudaan na yung ginang imo, bay. Ha? Tinudaan na yung ginang bay din siyo. Uy. Oh, uy. Wala. Sakyanan man lagi na sa taga-media. Uy. Gitinood gid ni mo og tawag ang taga-media, Madam LB? Oh, taga-media? Mobile man sa taga-media ka nang nasa silong ng pension house? Nakita us lagi ka din sa ako ni Butangan sa labi. Dili ni mahimo. Bro! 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 Ni ay taga-media! Oh, taga-media? Di ang taga-media. Yes, daog ko. Taga-media ang niya. Og di ang imong hard killer. Uy, hanggaw. Ang ako na rong hard killer ang nagsampit na ako sa gawas. Ha? Dali, dali. Dali. Okay, uy! Ay, agay di ah. Ay lang ko bunlo tagod. Maigo na... Maibot gina akong bukto na. Hinaya lang ko ko. Ay, paglangas di ah. Oh, Uy! Ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!